Play na mo. Hi guys! Thank you for watching some mga previous na videos. So karon we'll be doing another challenge, another game. Pinoy Henyo nyo with a super twist. Pinoy Henyo pabugo ay. Hopefully you enjoy mo. So let's start! Magsigod na may. Are you ready? Game ka na ba? Dali, uy! Ready, go! Tao? Hindi. Ayaw. Oo. Asa man ato? Oo. Ayaw po! Oo. Okay. Ayaw. Oo. Pero. Yes. Oo. Note, kabayo. Hindi. Earring. Hindi. No. Nasa pwede sa balay? No. Hindi. Crocodile. Yes. No. Hindi. Lips? Asa ka rin? Dili sa land. Oo. Yes. No, gani. Horse. No. Hindi. Unicorn. Hindi. Dinosaur. Sa forest? Oo. Pwede. Pwede. Squirrel. Hindi. No. Cat. No. Pwede. Iwan lang sa Trust me. Bear. Hindi. Mana. Time na? Answer is lion. Kapuko na to. Ikaw sa JJ. Dave! Hayop. Hayop. Bagay. Ah, Sa balay. Sa bahay. Sa kitchen. Yes. Kutsara. No. Malaki. No. Plato. Wait, English mo ito dapat. Ano di oy? Kurilo ba? Ay, dapat English yun. Balik. So, ano mo English sa ganun siya? Tagalog. Pwede. English. Bisaya. English. Dili English. Dili ko Tagalog. English, Tagalog. Category. Good. Category mo. No. Tao. Lugar. Oh, Yes. lugar. English. No. Pilipinas. Yes. Manila. Luzon. Visayas. Yes. Luzon. Quezon. No. Ano po kay Mauno? Letter M? No. Hindi kayo nakatawag niyo naman taga niya. Ano, place. Laguna. May landmark? No. Wala. City? Yes. City? I know. Hindi mo ba siya city? Aklan. No. The province of... Cavite. Este. Mundo. One point nito ha. Tao, bagay, balay, dalaoy, sa kusina, No. sa sala, No. sa kwarto, No. sa banyo, Yes. sabon, tundog, No. shampoo, No. conditioner, tubig, English, Yes. English, sabo, tub, shower, bathtub, mirror, soap, shampoo, hindi, ng side mirror, place, Mugo. Makapanay mo man sigaw na. Kailangan mag-break. Ikaw na, uy! Ikaw na! Teka, saan ka? Tao. No. Bagay. No. Hayop. No. Lugar. No. Tao, bagay, hayop, lugar. Pangyayari. No. Wala! Siya, ano? Kailang bagay, tao, lugar, hayop. Transform. Hindi. Laro. Hindi. Tao.
Lugar. Pangyayari. Name? Hindi. Pangalan. Hayop. Pati ng katawan. Hindi. Tao. Bagay. Hayop. Bagay. Tao. Bagay. Hayop. Kumpuni siya nga kategorya. Yes! Oh, Oh my God! pagkain. Yes! Oh. Yes! Lunch? Hindi. Pwede! Pwede! Meal. No. Sudan? Rice? Pwede! No. Dessert? No. Hindi. Meat? Hindi. No. English? Yes. English? Vegetable? Oh, No. Tagalog. Vegetable? Sitaw? Pakbet? Hindi. Kare-kare? Hindi, oh. Answer is kamatis. Luto na na! Sige, dito naman Niluto naman niya. Ay, siya. Tuyog man. Ikaw ito ba pa? Hindi. Oh. Oh. Kwarto? Hindi. Hindi. English? Oh. Flashcard? Hindi. Bed? Hindi. Pillow? Hindi. Nasa kwarto? Cabinet? Hindi. Pwede. Nabot sa Oh, pwede. Carpet? Hindi. Table? Hindi. Window? Doors? Pwede. Hindi pwede doors, uy. Wait. Wait! Expert ko niya. Expert na, di ba? Nasa sa kusina? Pwede. Lamp? Ceiling? Hindi. Suka? Ikaon? Hindi. Magdali dito ulit. Kasi nag-electric. Kasi nag-electric na. Pwede ako, pwede kamay? Pwede. Kailangan sa tao? Pwede. Oo. Sunod sa tao? Shoes? Hindi. Sunod sa kanina? Hindi. Dako? Pwede. Pwede lang ginaw dakong kamay. Notes. Nasa kwarto, nasa sala, nasa sala, nasa kusina. Pwede sa CR? Chinelas? Pwede. Chinelas? Hindi. Shower curtain, cortina. Hindi. 8, 7. Water? 4. Water na sala. Tanawa na. Tanawa. So, yun nasa yung CR. Mirror. O, ikaw na. Brain cells. Arif, tanawa si JJ, bright kay JJ. Bright ideas na ako na yung mga Score. Parehas rin. Taka ko sa buko. Tao. Bagay. Yes. Yes. Sikat. Yes. Yes. Gawa. Yes. Sa lalaki? Hindi. Babae? Yes. Singer? Yes. Beyonce. Ano? Whitney Houston. Obirit. Mariah Carey? No. Pop. Pop. Yes. Carey? Stephen Stephen Curry? No. Celine Dion. No. Ano ni yes? Baka sa pop. Ay, siya pa? Oh, pwede. Kaso sa Pinas? Yes. Yung mga kanta? Yes. Pwede sa pop. Iguang? No. Yes. Lang? Taylor Swift? Taylor Swift? Taylor Swift? Iguang? Taylor Swift? Hindi. Ano sa mga 90s? Hindi. Yes. Ano 90s? Basta 90s di ba anak or 90s? May kanta. Isip ka. Ano? White? Black? Hindi ka naman na. Yes. White or black? White? Katy Perry. No. Oh, fuck. No. Katy Perry. Miley Cyrus? Di naman. 0 points, 0. 1-1 pa rin ito na yung tulo, guys. Wala yung points yan. Kita na po ng challenge. Maliload ako. Tao. Tao. Pwede. Ah, yung. Tao, pwede sa tao. Position. Pwede sa'yo. Position. Ay, yung position ng... Part sa lawan. Yes. Right, no? English? Tagalog? English? No. Tagalog? Yes. Natailong? Nasa umaga? Internal? Sugar? Internal? Ay, ano? Nang leg! Leg! Ay, ganun. Balikat! Mugo! Leg! Yan! Ikaw na yan. Shoulder, Tagalog. Two points. Hindi ka naman dapat daw. 2 points na siya. 2-1-1. 0. 2-1-1-0. Tao. Pwede. Pwede. Pangalan. No. Parts of the body. Yes.
English. Yes. Ice. Eyes, nose. Nasa Upper. Internal, external. Internal. Yes. Yes. Heart. Yes. Tutuan na, tutuan. Ay, ko na lang, no? Ang worry na lang kay ang nakadaog para makapoints. Ikaw na lang din eh. So, makadaog gani kay may worry. Sige, sige. So, ikaw mag-good kinaanak ka na nila. O taga-anak ko. Yan ko na. Kinaanak ka na sa Leeg. Shoulder. Yan si Gianna mo. Leeg. Tao. Bagay. Hayop. Hayop. Lugar. Yes. Philippines. Philippines. Yes. Yes. Luzon. No. Visayas. Yes. Yes. Cebu Bohol. City. Bohol. Cebu. Yes. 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 Cebu City. Cebu. IT Park. Carbon. Musik. No. Pwede. Cebu South. Capitol. Yes. Yes. South. South. Ang sanang South man. Uslog. Santander. Alcoy. Bogo. Bogo. Ano kayo mo? Iwan ako sa bubo. Cebu. Talisay. Manila. Wala ko rin mga lugar yan. Baka 1 point Tututo ito. na mi. Kaya, Kapag nalito yung photo ni Chekoy. karon. Tao. No. Bagay. Yep. Makikita sa bahay. Yep. Kusina. Yep. Yes. English, Tagalog. English. Tagalog. Yes. Kama. Nanonood ako. Nanonood ako kay gamit mo na ko eh. Nagawas lang shield mo ito, princess. Ready na? Ready na. Sabi ko 2 points na may kawan pa. Uy, dago na gani ko points. Cake. Tao. Hindi. No. Bagay. Bagay. No. Lugar. Hindi. No. Oo. Yes. Hayop. Nasa. 4 legs. Yes. Dog. Then, No. English. Yes. Oh, cat, dog, No. horse. No. Pwede Rabbit. ba? Pwede No. mapet? Oh. Pwede. Girl, pwede. Pwede mo, Pesili. No. Nasa. Lion, tiger. No. Ball. 4 legs. Yes. Oh. Kanang. Monkey. Lion. Itudlo ka kadayon niya. Hindi man ako naunag niya yung anak mo. Tao. Tao. Hayop. Lion. Hindi. Sa land. Oh. Monkey, lion. Horse. Tagalog. Tagalog. Unggoy. Ano yan? Dog. Ay, aso. Pusa. Hindi ko Tagalog. Kabayo. Kambing. Baboy. Oh. Atay, kambing. Kita na ako. Ay, ko na. Ano na natawa sila? Tagalog lang. Game. Okay. Tao. Nope. Bagay. Nope. Hayop. Nope. Lugar. Yes. Oh my God. Philippines. Japan. Korea. South Korea. Southeast Asia. Thailand. Mongolia. Thailand. Vietnam. Thailand. Vietnam. Thailand. Thailand. Taiwan. Yeah, ano yun? May action tapos. Wala Wala na ka mag-action sa Taiwan, be. Ikin ka mo. Wala siya unta. Dayaon ako. Pinagkakaisahan niyo, kuya. Kaya nga,
What? Tani ako na lang ni isa tayo pamutanan. Go, go. No. Bagay, No. hayop, No. lugar, Yes. Philippines, Yes. Luzon, No. Visayas, No. Mindanao, Yes. Davao. Yes. Wag yung ka, JJ, oy. Dami, tanan ka na Three. Sino won? Tao, No. bagay, No. hayop, No. Lugar. Um, No. Food. Yes. food. Niluto. No. Pinoy? No. English, Tagalog. English? Yes. Yes. English. Filipino, delicacy? Yes. Kanang dahon. No. Ah. Vegetable. Tomato? No. Um, Circle. No. Onion, No. Garlic. No. Ginger. Ay, nakapay mo, JJ. ang fries today ay is enjoy. Atong ang goal ano is mga 3 points si JJ. Bagay. Bagay. Balay. Pakikita sa bahay. Na, yes. Pwede. Dami sa tao. Yes. Nagawa sa balay. Pwede po. Yes. doghouse? Very great. Tagalog na Tagalog. Part sa balay. No. Okay. Tagalog. Window. No. Really, ganit part sa balay. Tagalog pag window. Ah. Dumi? Dumi. No. Ay, kabo? No. Nag-on din ha? Hose. Bulan. Matubig. Grass. Saman. Tabo. Init din ha? Time na. Asa? Bayong! Tao. Tao. Pwede. Politician. Profession. Bagay. Part sa tao. Part. Sa ulo. English. Eyes, nose. Tagalog. English. Mata, ilong ba? Happy ba? Tagalog mo niyo. Tagalog pa Tagalog. Headbutt sa tani ang tao. Wala, 4-4 na yan. Makadaw ko 4 na sa kukuhon. Last day. Yeah. Bagay. Ayaw. Bagay. Sa bagay. Yes. Tagalog. Wala. Tagalog. Yes. Si ano? Tagalog, Tagalog. Tabo? Balde? Balde? Langgana? Langgana. Tubig? Sabon? Sabon. Balde? Tabo? Langgana gamay? Oh my God, JJ. Ako yun. Hindi nga pumagay. JJ. Okay na. No! No! Tagalog! Informal? Magkabita yung maligo? Oh. Kanang sinelas? Shampoo din siya ibait. No. Sweet. Sinelas? Ay kanang kabo? Tabo? Tabo? Baso? Kitchen? Kita po matapos kitchen. Kanang gamay. Dalawa. Timba. Oh, sama na. Sige na. Balde. Ay, balde na din mo. Mana, uy. And the loser is... The loser. Ang importante na